81 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Amahan namong langit nun, pasailua kami sa among mga kalapasan nga gibuhat, sa mga gibuhat namo nga nahisupak sa imong kasuguan o pagbuot. Pasailua kami sa wala namo mabuhat nga mga responsibilidad o responsibility. Kami tao lamang o nakapanunod sa kahuyang sa tao nga gisugdan sa among unang mga ginikanan, Adan ug Eva. Mao nga aduna kami pagka mahuyang gayud diha sa pagpuyo nga Kristohanon. Mao nga naglaom kami nga tungod sa imong presensya, tungod sa imong gugma kanamo, kami makakat-on ra gayud unsaon namo pagtuman sa among mga responsibilidad isip imong mga anak o mga Kristohanon. Amo usab nga responsibilidad ang pagsulti sa tinuod mahitungod sa pagtuo. Kay kung dili namo ipadayag ang tinuod o kamatuuran mahitungod sa pagtuo, mahimo usab kami nga instrumento sa panagbahin-bahin. Nakahinumdumi sa imong mga pulong nga gipadayag sa imong tinun-an nga si San Pablo, nga bisan gani ang yawa magtakuban ingon nga anghel sa kahayag, magpaka-ministro sa kahayag, nga buot ipasabot makahimo usab ang yawa sa pagpakita nga daw anghel apan kini usa di ay ka limbong. Ug usa sa among na bantayan nga ilhanan sa mga mini o mga instrumento nga gigamit sa yawa sa pagpakaanghel sa kahayag, mao kining panagbahin-bahin gayud sa katawhan o sa imong mga anak nga mao ang simbahan. Among nahinumduman amahan namong langit nun ang gipahayag sa usapa sa imong alagad nga si San Juan sa 1 Juan 2 kapitulo 18 versikulo 1 Juan 2 versikulo 18 ug 19 matod pa niya, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Kini mga pulunga nagapasabot nga ang imong mga alagad, ang ilang katungdanan, ang ilang responsibilidad ingon og sama gayud kanimo nga usa ka amahan. Kay mao man ni ang gipamulong sa imong alagad nga si Juan. 1 Juan 2:18 nga matod pa niya sa mga matuuhon, mga anak. Di ba ikaw raman mao'y amahan? Pero ngano man nga ang imong alagad nagtawag man sa mga sakop sa simbahan nga iyang mga sakop diya sa pagtuo, iya man gitawag og mga anak, nga unta ikaw raman unta ang amahan. Kini nagpasabot nga ang imo dieng rule, ang imo dieng pagkaamahan imong gipaambit sa imong mga alagad.
imong gi-share. Mao na nga kami nag-ila nagtawag sa mga pari ug amahan. Kay ang ilang role ingon man og role. Ang ilang responsibilidad ingon man og imong responsibilidad ingon nga amahan. Nagtawag mi kanila og amahan, dili ingon nga Dios na sila, kundili tungod kay ang ilang katungdanan naghulagway sa imong katungdanan isip amahan. Mao nga gipahinumduman sila o dili lang kay sila, kami usab nga mga dili pare nga nahimo pong mga amahan tungod kay doon na pud mi pamilya. Nga unta ang imong responsibilidad nga imong gipaambit sa mga amahan, amahan sa simbahan nga mao mga kaparian o kanamo pong amahan sa pamilya diha sa gagmayng pundok-pundok o mga pamilya. Nga unta among buhaton ang responsibilidad ingon nga amahan. Ug unya adunay magtudlo nga sayop kuno na. Sayop kuno ng pag-ila sa katungdanan sa usa ka pari. O minsahero sa Dios nga ang ilang katungdanan amahan. Unya doon na sila mga tudling nga gamiton sa Biblia pagsuporta kunuhay niya na. Sama sa Mateo 23:9 nga nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, nag-ingon ang imong bugtong anak amahan nga si Kristo, nga ayaw kamo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang inyong amahan didto sa langit. Mao na nga moingon sila adunay magtudlo nga sayop ang pagtulunan sa simbahang Katoliko nga nag-ila sa katungdanan sa pari ingon nga amahan. Kay nag-ingon man si Kristo ayaw pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ikaw amahang langit no. Mao na nga it seems ang uban naglibog aning Biblia. Kay samtang dunay teksto nga murag nagpasabot nga sayop ang pagtawag og amahan sa mga mensahero diri sa yuta. Aduna man po'y mga teksto nga mabasa nga ingog amahan man diay ng role sa usa ka pari o mensahero sa Dios sama ni Juan, kay si Juan nag-ingon sa mga iyang mga kanang followers, mga anak. Sama gyud sa katungdanan, sa pari karon, sa mga Katoliko nga gatawag og mga anak sa mga sakop, mga parokyano, mao nang ang mga anak o mga sakop, mga parokyano mobalos pud sa pagtawag kanila og Father, amahan. Naay basihan. Gani, no? Si San Pablo, no? Diri sa Biblia amahan. Nag-ingon man siya nga ang iyang katungdanan amahan. Sa unang Korinto 4:15, amahan sa maayong balita. Gani si Abraham pod sa 4:16 sa Roma, amahan sa tanan. Naa may mga tudling nga gibasihan usab ang simbahang Katoliko nga amahan lagi ng rule, no, sa mga leader. Kinahimo man tong leader po sa pagtuo si Abraham, kay nahimo mang example katong iyang pagtuo. Nga hugot sa Dios. Gani ang among mga lideres sa probinsya o gobernador ba, mayor
mahimo mang tawgon na mog amahan sa probinsya, amahan sa syudad. Gani nag-ingon ka sa imong balaod, tahura ang inyong amahan o ginahan o ginikanan. So naami mga amahan diri sa yuta. Pero maulagi imo ra man pong gi padayag sa imong katawhan ang unsay kahulugan niya na. Sa Mateo 23:9 imo mang gipasabot nga ang katungdanan sa pagkaamahan at katungdanan sa pagkalider kinahanglan dili mapahitason. Dili nimo buot gamiton ang imong titulo sa mga tao nga magpataas. Ug among nasabtan kana nga dili di ay maayo gamiton ang titulo nimo nga amahan, dili lang gani titulo nga amahan, titulo usab nga teacher o magtutudlo. Dili di ay maayo nga gamiton na sa pagpataas. Kinahanglan gamiton na nga titulo sa pagpaubos. O bitaw nga giingon diya sa Mateo 23:11, ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. So imong gipasabot diha sa Mateo 23 nga dili gyud actually dautan ang paggamit anang imong titulo nga amahan ug ang titulo sa imong anak nga magtutudlo, dili di ay na siya dautan gamiton namo kung kami mapahiyobsanon magpaubos sa pagbuhat sa among mga katungdanan. Kaya nag-ingon man ka, ang magpaubos ipataas, but pasabot pwede di ay mi kagamit anang taas nga titulo sama nimo nga amahan. O pwede di na mo na magamit kanang imong titulo nga amahan kung kami magpaubos. Pero kung magpataas mi, nag-ingon ka, ang magpataas ipaubos. Subot ipasabot, kaming mapahitason, dili may angayan tawgon og imong titulo nga amahan og kanang titulo nga teacher. So mao na ang imong gipasabot nga gitudlo sa imong simbahan po diri sa yuta nga mao nang Katoliko. Nga dili day na sabton literalon nga ay dautan gyud day paggamit anang titulo nga amahan diri sa yuta. Salamat Ginoo. Salamat Dios nga ang imong simbahan diri sa yuta nag-reconcile o nagpasabot nga oy dili man din na kontradiksyon. Kana man diyang giingon diha nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ang iya man diyang gipasabtan ana kadto man daing mapahitason nga dili angayan sa titulo niya nga amahan. Katupong mga magtutudlo nga mapahitason, dili sila angayan ni ana kanang titulo nga magtutudlo. Pero kung magpaubos di ay sila, magpakasulugoon di ay sila, mao na nga giingon diha nga ipataas sila. Sa to pa, pwede silang kagamit niya ng imong titulo nga amahan o kana pong titulo sa imong anak nga magtutudlo o teacher. Kaya kung literalon di ay kuno na pagsabot nga, uy, bawal di pagtawag og teacher diri sa yuta kasi si Kristo raman di ay teacher. Nga naman lagi nga gitawag mo namog mga teacher ng among mga maestra diya sa eskwelahan. So, salamat sa imong simbahan nga gitudluan mi unsao na pagsabot. Kaya naamay na nga libog ana. Mao na nga uban dili na lang mutawag og pader sa pari kay nahadlok anang Mateo 23:9. Mga igsuon, no? Address ni pamulong ni alang sa tanan. Kung aduna tay responsibilidad sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, sa atong mga gimbuhaton
Sa pamilya man, diya sa katilingban, kung kita mayor, kung kita konsihal, kung kita gobernador, doon na tayo responsibilidad nga angay natong buhaton, tamdan, direport sa atong pagtuo, doon na tayo responsibilidad sa pagsulti sa tinuod, sa kamatuoran. Kay daghan biyang napatuoan ng sayop nga pagtulunan nga adili gyud ay pwede matawag ng katungdanan sa pari ug amahan. Di ay. Kay usara may amahan tuwa na sa langit naun saon man pud mga tudling sa Biblia. Nga si Abraham Roma 4:16 amahan sa tanan. Amahan sa pagtuo man gud. Example, ang pagtuo ni Abraham sa iyang panahon mo nang gituwag siya amahan sa pagtuo. Amahan sa tanan. Kay mura nahimong example, adi kay mura mao gyud. Nahimong example lang yang pagtuo. So, mao na, salamat sa imong simbahan. Ug unya, doon na po'y magtudlo nga ang mga santos kuno kung tuan nas langit, dili na pwede masangpit, dili na pwede maduol, dili na kuno sila pwede maduol mo nang dili na pwede sila mahangyo. Mao nga sayop kuno nang gitudlo sa simbahang Katoliko nga maghangyo-hangyo o magampo-ampo sa mga santos nga tuwas langit. Kay di na kuno sila katabang, dili na kuno sila pwedeng duulon. Daghan kaing nagtuo ana. Mao manggani nga nabahin-bahin mi amahan. Nabahin-bahin mi sa pagtuo agi anang pagtulunan nga dili na kuno pwede maampuan ang mga santos kung tuon nas langit. Moingon pa gani sila, dili pwede magampo og santos. Kay Dios ray ampuan. Amahan hinaot nga makahibalo pud sila sa among nasayran sa pagtuong Katoliko. Nga kana diing pagampo dili na sabton sa tanang hingayon nga ang giampuan Dios na. Kinahanglan masayod unta sila amahan nga kanang pagampo dili na pag-ila nga kung nag-ampo ka sa imong giampuan gihimo na nimong Dios. Kay kanang ampo matud pas diksyonaryo, request, petition, hangyo. So kung mao nay meaning anang ampo hangyo, dili ba day pwede mi makahangyo sa mayor, sa gobernador, sa mga santos nga tuwa nas langit nga tabangan minilag ampo diri syuta, kay ang ilang pag-ampo mas dakog kahimuan base sa giasoy ni Santiago diya sa 5:16. Santiago 5:16 nga ang pag-ampo sa tawong balaan dako ug kahimuan. So dili ba day na pwede? Tungod lang kay gaampo minila, nagpasabot na ba na nga gihimo namo silang Dios? Salamat sa imong simbahang Katoliko. Nga gitudloan mi nga, kana diing pag-ampo dili na sabton sa tanang higayon nga ang imong giampuan giila na nimong Dios. Gani doon na gitudling sa Biblia nga ebidensya ug nganong dili na nila mabasahan nga pwedeng maampuan ang santos pero dili lang ampuan nga ingog Dios na. Hangyoon lang siya, ampuan lang siya sa iya ra pong mahimo. Sama ko diri sa istasyon nga pwede man ko muhangyo o muampo kay kanang ampo lagi hangyo, di ba? Kung mag-ampo ka sa Dios, di ba gahangyo man kaniya? Gapetisyon kaniya. Diri sa istasyon, sige man kog ampo-ampo. Sige man kog hangyo diri sa amigo na kong technician sa diri sa DXDR. Muana man ko, dan, lain lagi ng headphone. Di man kayo klaro paminaon. Then tabangan din kong gani. Hangyo ko niyang tabangan ko unsaon ni technical difficulties baka ni. Mahangyo ko ni Dani sa mga technical assistance. So nag-ampo ko sige dire ni Dani pero wala ko nag-ila nga Dios nas Dani. No? Sige samang Dani. Pero nagtuo ko amahan
Nagtuo ko nga, sayop ang akong pag-ampo ni Dani, o paghangyo ni Dani, kung ang akong pangayuon niya, nga ikaw rin makahimo. Pananglit mo, ingon ko ni Dani, kasamang Dani, ang akong naong dili man kayo guwapo. Sama ni Richard Gomez. Pwede bang imong himuon ang akong naong nga sama sa naong dagway ni Richard Gomez? Oy, dili na pwede na ako pangayoon ni Dani kay Diyos ray makahatag ana. Diyos ray makahimo ana nga akong naong pahimuon niyang gwapo. So, mao na. Hinaot unta amahan nga makahibalo sila ana. Nga dili tanang pag-ampo sabto na nga ang giampuan Dios na. Kanya, unsa man ang tudlinga sa Biblia? Amahan hinaot nga masayod sila kay ang version pagyud sa Biblia dili pagyud version Katoliko, version pagyud Protestante kanang King James version. Moingon kog version Protestante kay kasagaran gagamit-gamit anang King James version mga dili Katoliko. Sato pa mga Protestante kay nagprotesta man na sila sa Katoliko. Naa mismo sa ilang hubad sa Biblia sa 2 Korinto ikaduhang mga hari, 2 Kings chapter 1 verse 13. Hinaot mga listeners inyong basahon ng King James version ng English kanang 1611 version Protestante na. Giingon diha nga si Elijah giludhan. Sakto di ang Katoliko nga pwede di maludhan ng balaan. Kunya dili lang kay ludhan, pwede pong maampuan. Mga igsuon nga naminaw karon. Ug amahan hinaot nga masayod sila ni ana kay bisag sige sila basag Biblia, di man silang kabasa ana. Nga ang santos di ay pwede maampuan, pero ampo nga kanang iya ra pong mahimo. Ug kami mga Katoliko, amahan gaampo mis mga santos, igo ra man may gahangyo nila sa langit nga tabangan minilag ampo. Wala man mi moingon nga Santa Maria Dios man ka himo ang gwapo ni among nahong. Walay gahom si Santa Maria nga mohimo ana. Ang Diyos lang. Pero kung moingon mi ni Santa Maria, ang imong pag-ampo dako magkahimuan kay didto gani sa kasal kana ang imong paghangyo sa imong anak, hingtuo gali imong anak nga dili pagani panahon nga magmilagro siya. So nagkapataliwala si Mama Mary didto sa kasal sa kana. Unya kung didto na sa langit, dili na hinuon siya makapataliwala nga tuwa na siya sa langit. No? Mga igsuon, basahan ninyo, wanak ko igong panahon. Padayon na puta sunod Domingo pohon. Basahan ninyo sa ikaduhang hari 1:13. Sa King James Version. Kanang hangyo diha, kanang petition diha. Gipetisyonan o nagpetisyon sila ni Elijah. Giludhan nila si Elijah, giampuan pagyud. I pray you. Si Elijah giampuan, pero giampuan si Elijah sa iya ra pong mahimo. Pero as diri ni kasamang Dani, naghangyo ko o magampo ko ni Dani sa iya ra pong mahimo. Pero dili pwede nga maghampo o maghangyo ko ni Dani nga dili niya mahimo. Sama anang himo na kung naong murag si Sir Richard Gomez, di na pwede mahimo ni Dani. So, pero kung igo rami mo ingon, Mama Mary, San Vicente, San Pablo, naa naman mo sa langit, tabangi mi ninyong gampo. Dili ba di na pwede? Gihikaw ba di sa Diyos nila nga makapataliwala sila sa pag-ampo? Mga igsuon, nindot pa kung ato yun unta ning, pero sa sunod Domingo na lang pudpuhon, no? Ako lang ko, muhatag lang kong bersikulo ninyo nga, sa Biblia gitudlo nga ang duolon, dili lang kay Diyos. Upat na diha, mga anghel, ang Diyos, mga santos, katong mga espiritu sa mga matarong na hingpit na, o si Jesus Christ. No, upat. Basahan ninyo, Hebrews chapter 12,
verse 22 to 24, nga ang duolon sa tupas ng piton, pwede pangayuwag tabang si Kristo, mga anghel, ug mga santo sa langit, kanang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, ug si Kristo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, kini ang inyong alagad, si Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, uban sa atong mga amigo dre sa technical side. Hangtod sunod Domingo pohon, sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Adlaw-adlaw everlasting kahumot. Pareho ra kahumot, diin ang mudugay diri. Usang magpadayon, usang nga mawala ang kahumot.